Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ara na punta manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Cathy Kisses on the Air. O ako lang gihapon kining iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon manghigala nga unsa man tarong adlaw manghigala. Adlaw karon nga Huwebes. Ayan no. Adlaw nga Huwebes, pizza 24 na kini sa bulan sa Abril tuig 2025. Bueno, sa ako na ginaingon mahigala, ania gihapon kami karon sa Jensen, nagpahuway-huway mahigala, no? Lugar ni People's Champ, Manny Pacquiao, okay, no? So, padayon lang gihapon kita mahigala, no? Sa ato ang pagpangawagan usab sa inyo mga pagampo nga maayo ang among pagbiyahe karong ugmang adlaw, pizza 25, no? Makauli na kami pizza 25. Biyernes, Huwebes man taron mahigala, no? Bino adlaw karon nga Huwebes, pizza 24 na kini sa bulan sa Abril. Nya ang atong santo karon mao si Saint Fidel Sigmaringen, no? Sigmaringen, Sigmaringen. Okay, no? Bino ang ato karon nga santo mahigala mao si Saint Fidel Sigmaringen, o niya usa kini siya ka practicing lawyer, defender of the poor. Anya mo usa po siya pagka Franciscan Capuchin, usa ka missionary sa Grisons, Switzerland. Unya was falsely accused of being a spy for the Austrian emperor. He was martyred and canonized by Pope Benedict the 14th, no? Pope Benedict the 14th. Yan, no? So karong adlaw mahigala atong gipahinuman ang usa ka santo mahigala nga mao si San Fidel Sigmaringen. CBCP News, dili pwede, no? Dili pwede nga ilisan nga wag i-cancel, no? Bago pa ni mahigala, no? Mo kini ang gisulti ni Bishop Juan Ignacio Arrieta, no? Sa dicastery ang prefect sa Dicastery for Legislative Text, no? Nagkanayon diri manghigala sa Vaticanos manghigala, no? Nga kung unsay nasulat din ha sa registry, baptismal registry, di gina pwedeng usbon, no? Mubasan pag mubalihin paglaing relihiyon ng usa ka tawo, dili pwede nibalihin na kag laing relihiyon, iriso na namo ning imong ngalan diri, di na day pwede sigon sa Vatican, no? Di pwede. Matug kini mo ka nagisulti ni Bishop Juan Ignacio Arrieta. Balita manghigala gikan sa CBCP, katawhan sa Ipil, gidawat nga sa tumang kamahinangpon ang balita nga aduna na sila bag-ong obispo sa katauhan ni Bishop-elect Glenn Corsiga. Ayan, no? Dakong kalipay mahigala sa katauhan sa Ipil no nga aduna na sila bag-ong obispo. Doon na sila bag-ong obispo sa matud pa katauhan, no? Sa katauhan ni Bishop Cortez. Sabi Cortez. Sa katauhan ni Bishop-elect Glenn Corsiga. Ayan, no? So, padayon ta mga galas, ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon o padayon kita sa ato ang mga panawagan. Okay, no? Bino, arin na ta mga galas sa ato ang katikism. Bino, padayon paghihapon mga galas ni aday gihapon kami karon diri sa kami karon diri sa kami karon diri sa di ba mis Ipil pero basig makaagi na gami ana, no?
ato nang mabisitahan po ng ipil ang kay makaadto man gyud gihapon may ana mahigala sa ipil kay kuan man amo man nang ihatod si Bishop Corsiga nya paghatod namo limay sad may kayo okay no. Okay, arin na tayo mahigala sa mga pangutana. Pangutana. Padar, na ako'y silingan, medyo pala hubog ang ilang papa o niya, tigulang na. Ang ilang mga anak ba, mura ko gilainan, kaya ilalaging suklan-suklan, tubag-tubagon ra sila. Dili ba sila makasalaan? Tubag ni anak. Kung pagpakita sa walay pagtahod ang ilahang pagtubag-tubag, makasalaan sila na. Pero ilarang tubagon ba kay usahay kining tigulang na tamurag luna na iganaw bitawag-bitaw nato usahay nga magpaturagas na po lamang sa taong gibati. Ingon ni ana ang sitwasyon, di pero lang singkahan ha. Dili lang nato singka-singkahan ang atong amahan. Kay amahan ba na nato mabuhi ba tayo ng kalibutan o wala pa ng atong amahan. Mo ba na nagbuhi nato sa gagmay patang bata, dili lamang ta magsingka-singka. Ato rang tubagon, no? Apa ayo lagi si sala aga pa kay gulang na biya ka o niya ang dugmo rin kadas kilin. Mabuot mo ka, anak naman ka. Di lang ko magbuot, pero tambag na, di ba? Tambag mga, nga anak naman ka. Di mo hilom na po lamang ta. Dili kayo mutubag-tubag juga nga murag sukol na ang dating. Pwede naman na mutubag ka, pero agir ang yun pagtambag. Ingon niya na, no? So may mga rason yun, may mga rason. Pero sa ko na ginaingon, pwede naman ang atong tubagon ang atong papa, pero ayaw lang ipagigsing ka o pagkawalay pagtakot. Okay, klaro. Another question. Father, pangutana rami na among gibutang din ha sa kanabitang. Bago pa malamang santo kana sa kanibang Semana Santa, may sabot og unsa ng Henry. Henry kana no may ingon nga Henry man kuno na. So pagka Henry gud ang tao nga kanang Henry. Ngalan man nagtao. Kanang Henry abbreviation na siya. Minubo nga pagkasulat ba. Ang buti pa sa butana, Henry Jesus Nazarenos Rex Iudeorum. Sa ato pa na Jesus sa Nazareth, hari sa mga Hudiyo. Mura man nagbugal-bugal, ang nagpagbutang anak, mura mag si Pilato, mura si Poncio Pilato, pero tinuod gihapon gina. Tinuod magyud nga hari sa tanang tao. Hari sa mga hari si Kuan Kristo. So muna nga murag bugal-bugal pero sa tanod na lang tinuod na. Pero magdepende na po na nato kung giilaban nato si Kristo nga atong hari. Kaya kung mawala, di wala. So nato mapugos ba na nimong di man. No, klaro? Hala no, lain pangutana pa na ay grupo nga muingon nga sa among lugar nga nag-apil og mga ug mga balasahon nanguan ng apod-apod ug mga balasahon murag saksi ni hihuba man gani. Amo ba ni siyang dawaton? Ayaw lamang. Ayaw lamang nagpangdawata kay inyo na yung basahon malibog mo ana kay ug imong na basahon lahi kay nang mga pagtulon ang nagitudlo ni ana sa pagtulunan sa Katoliko. So salamat ra dahil yung dili kay imong dawaton na din mo basahon dili. Usik po, kanabitang maluoy po ta sa nag-distribute. Balibari lamang yun. Ina nga, dili ka mo dawat kay Katoliko mamiday niya, murag lahi raman yun yung inyong pagtulunan po. Kailaing pangutana. Brother, sobra kapulo naman may katuig nga nagbulag sa akong bana, naan na po siya gikapuyong laing babae. Ako po doon na po ko'y laing gikapuyo nga laing lalaki. May mga anak na gani po may. Pwede na ba may magminyo ani? Ang tubag ni ana, siguro sa akong nasayran ha, kung valid yun ang inyong kasal kaniadto, unya walay basihan nga mabaliwala ang inyong kaminyoon, kanang gitawag nga ito about annulment. Makonsidera nato nga hangtod karon kasado pag yun gihapon ka sa imong bana, ug dili pa ka pwede nga magminyo. Ano? Pero kung ang imong bana, ang inyong pagpuyo isip bana o asawa, medyo may rason nga pwede nimo siyang bulagan, panalitan hingulata, psychologically impaired, buang na, unya nag-ungaw sa kakuyaw ang inyong kinabuhi, mo file dayon ka, matagaan ka og legal separation. Pero di pag yun gihapon ka makapagkasal og lain, kay matod palagi, wala man tay divorce there is atua. Gawas kun maanula ang inyong kaminyoon, maanula ba ka ng
in the first place wala gyud kasal nga nahitabo, pero dili na divorce kay ang sinugdanan man ana may gikuha ag base kanang annulment of marriage. Kung pananglitan ang inyong kasal minor de edad pa ka, nagnaa pa ka sa imong edad nga 17 anyos na, kay supposed to be 18 man na, no? Unya ang imong bana 19 nya ikaw 17. Walay kasal nga nahitabo kay dili man pwedeng kaslon ang kining babae nga minor de edad kanang wala pa 18 ug ang lalaki nga eksakto na sa edad, pero ang babae wala, dili pa eksakto sa edad, pwede lang yan wala, kay sa sinugdanan palang daan walay nahitabong kasal, no? Klaro? Pero kung pagkasal ninyong duha, no? Pagkasal ninyong duha, parehos valid ang tanan nga mga dokumento, valid ang pangidaron, valid tanan, unya nahimo siyang hingulata o baka gay day siya pero wa kakasultihi, kana bang gay ba kanang makagusto pud siya og lalaki, nya lalaki siya, nya makagusto pud siya og lalaki, nya making-ipon pa pud siya sa lalaki. Kana bang gitawag nato og sa tinagalog pa na bakla ba, kuan man na siya, deception man na. So pwede nimo dili paano la kana ba ang inyong kaminyon ipawalang bisa, no? Imong ipa-invalid ang inyong kasal, pero di pag yun mo gihapon pwedeng makapakasal ug lain kay wala man lagi tay divorce deres Pilipinas. Okay, klaro? Pangutana. Pero kung dili nyo mo daghan pa nyo pangutana kabahin ana kay murag bugat-bugat yun sa imong konsensya nga makiipon ka na imong bana, duula si Monsignor Gamito Labing. Kaya siya yun mo itong pinakasuwito, ana. Ako kining ako, kuang-kuan rani, kanang pakapin-kapin rani ako, no? Si Monsignor Gami yun. Mo yun ay pinaka-eksperto kabahin niya na. Kinaaman na siya sa marriage tribunal. Okay? Last question, mahigala. Last but not the least. Pangutana, akong mama pader dili katoliko, pero ba namo siya nga pwede ra ba namo siyang pakumpisalon niya pahilugan? Pwede, I don't know, dili ko kaayo makakuha na, pero sigon sa akong nasabtan, dili gyud mo dawat og lain nga dili gyud pwedeng mudawat, dili pwedeng makadawat ang usa ka non-Catholic sa mga sakramento sa kining sakramento. Panalitan, walay bunyag ang imong mama, batud pa nimo, no? Wala sa kabunyagi sa Katoliko, nya inyong pakumpisalon, dili gina pwede. Pwede, ipa-anoint siguro, pwede ra siguro na, no? Pero kinahanglan pag yung mananghid putas obispo, anointing of the sea. Pero pakumpisal na, murag dili madalalagway. No, lang ko sure, pero gusto nyo mong masayod, si Kuan siguro, Monsignor Gamito Labing, may ito ang lalapit tayo sa mga experts. Okay, klaro? Hala na, rin na tayo mga higala sa laing pangutana. Abino din nila yung nakita ko ito mga higala ha, kay nahuman-human na ba po na mo ang kuan diri sa kuan among bakasyon. Kani, ugmang adlaw mga higala, manggika na gid mi. Dili na gid mi kapunggan. O pizza 25, ugman na mga higala. Okay, din lang katakutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.